mana. Mga kaiglaan, akong giihaw ang manok na hiniktan. Akong gitoyog ihaw kay wa nay tari. Ako na lang giihaw nya usapod wala na misudan. Ako na ni giihaw. Tanawan ninyo, hiniktan ni siya. Akong giihaw. Kung hiniktan wala man koy lain choice. Ako na lang sunod may giihaw. Wa na gisudan sa gamay. Daw ta kay. Tanawan ninyo, ang gihiluan hiniktan ni siya. Wala na pilay manok, last na lang po ni. Nahurutan ako iyaw. Wala lang lingaw giiho yung manok. Nga kaiglaan. Ini manok ka pinangga kaya tanong niya wala mo pilay choice. Itari ta na ko ni karong bulan na. Nga kay may tari. Karni labas. Talamuno ka ba? Naya po pisikap ganun. Mga kaiglaan, tanawan ninyo. Gumikan sa lockdown, wala nang manok, hurot. Sunod ani ugma pon, among ihawon baboy na pod. Kaya wala may mo palit og baboy. Kaya mga kwarta ang mga tao. Manok pa ni, ugma baboy na pod. Sunod adlaw, baka na pod. Tuplo ka na og dire na kutob. Dapat tuplokon. Ano ito nga? Katog yapon. Bye-bye.